text Pastor Joel. So, lumalandong ko sa mensahe sa Ginoo, Lord, sa mga paabot Ginoo. Kaya dili ta pwede mo sulti ra ko Lord nga ako dili magikan jud sa kalibutan sa Dios. So ang pulong sa Ginoo igsoon makita sa John 3:16. Kunang gina-remind dito sa Ginoo nga love dito sa Ginoo igsoon. Ingon siya sa John 3:16 hangtod 17. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon sa 17. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagliwas. Muna igsuon nga pamalandong na to ang tema is ang dakong gugma sa Dios nga nato. Nga naman magisgot tag dakong gugma. Walay nakakumpara sa gugma sa Ginoo batok ka nato. Walay tawo nga makahimo nga magpalansang sa krus sa Kalbaryo aron kita makabaton og kaluwasan igsuon. Ang sa gibuhat ni Jesus Christ kung ay lang tawo ng ang sitwasyon ni Ginoong Hesus nga wala ni laing Dios nga nagpalansang sa krus aron ang tanan nga mutuo maluwas. Wala gipadala sa amahan ng anak aron kita malaglag. Gipadala sa amahan ng anak aron kita nga mutuo kaniya makabaton og kaluwasan. Amen ba tayo igsoon? Ang malubata hatagan nato kabugaton ang paghigugma sa Ginoo kanato. Kung ibutang nato sa sitwasyon nga makita nato karong orasa, mas kung si Jesus atong makita sa atong mga mata, na si Jesus Christ gilansang sa cross ug gisamad-samaran, makita nimo igsoon nga kung magisgot pa lang tag samad-samad bisan kita kay masamad ka may sakit kayo. Pero tubangan sa Ginoo igsoon wala gid sapayan sa Ginoo ang kasakitan man sa cross ang pag-antos ni Jesus Christ sa cross wala nagilantaw sa Ginoo tungod kay ang paglantaw sa Ginoo kanato mao gayud ang divine love sa Ginoo sa tuwa. Naigugma gyud ang Ginoo sa natong tanan bisan may mga panahon wala pa nahigugma saya. Makaingon ko kay nga naman kita nga tawo magkulang ta sa Ginoo. Ni panahon nga ang atong time mas yatag pa nato sa time diri sa kalibutan. Pero wala rin nato hatagi kabugaton nga dagi kinahanglan ato dieng ihatag ang atong panahon sa Ginoo. Amen ba tayo igsoon? Ano man kining tanan sa kalibutan dili ni mulungtad igsoon. Kunang samtang napatay kinabuhi igsoon ako may challenge sa tanan. So ngayon gid usikan dili ginato ang usikan ang atong adlaw dili nato usikan kay wala ta kabalo sa umaabot igsoon. Wala ta kabalo nga og mga adlaw mo balik na si Jesus Christ. Wala ta kabalo og adlaw og mga adlaw wala na tani kalibutan na. Napa may mabuhat ang tawo igsoon. Hallelujah. Kunagi gihagit kita mo igsoon nga. Gidasig ta mo nga ang pulong sa Ginoo. Tinuod nga naigugma si mo igsoon mo gayud ang Dios. Wala na ilaing nga nagpalansang sa cross aron kitang tanan. Aron kitang tanan ng mga katawhan diri sa kalibutan makabaton kaluwasan sa Ginoo. Ingon pa ang Dios wala na ako gipadala ako anak. Aron kamo malaglag gipadala di ay sa amahan aron kita maluwas. Matanaw na tong kalibutan karon grabe na kay dako na kay gakwan kay mga Kristiyano makita nimo ang mga believer naghinanay kog palayo sa Ginoo. Pero ang Ginoo naghinanay nagpaduol na mo balik ang Ginoo. Mutuo ka sa dili ingon ang gipadayag 22:12 sa dili madugay mo balik ako nga magdalagganti. Sumala sa mata ko sa nga binuhatan. Nagpasabot, ginalista sa Ginoo itong mga binuhatan. Kini si sister, nagsimba ni, kani si brother, nagsimba ni karon. May balaan Ginoo sa Ginoo igsoon kay na-recording si Jesus. Na-recording ang Ginoo. Ano kayong kung grabe gayud. Walay makakumpara sa gugma sa Ginoo diri sa kuha. Makaingay ko bisan pag ako sa sinong lang nagsulti ko karon sa inyo sa mensahe kalimpuan ako sister. Pero dili ko Ginoo ang ngayon magpalibad kay nga naman kapalok ko. Na kung wala na tani kalibutan na makahatag pa bata makapalipay pa bata sa Ginoo. Ingon sa Ephesians 5:10 tinguha gayud ang pagpahimuot sa Ginoo. Unsa may angay buhaton para malipay ka Lord. Dapat iana nato tong kaugalingon sa Ginoo Lord. Unsa man dapat nimo nako Ginoo buhaton nga malipay ka Ginoo. Bisag gamay lang makabuhat ka nga malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ako jung ipaabot sa inyo love kayo ta sa Ginoo. Love kayo mo sa Ginoo. Bisan ni mga panahon magkulang ta, pero ang Ginoo nagpabilin nga love kay ka sa Ginoo. Kay nga naman niailahan nimo kay dako ayog ebidensya nga ang Dios na gugma nato tungod kay nagpalansang sa krus, loyo sa kasakitan, loyo sa mga sitwasyon na kayong dakong sa tuwa dili na to kaya. Pag si Jesus Christ hikaya na niya tungod sa tuwa. Tungod kay love kay kaniya makabot ang parang punong kitang tanan love kita sa Ginoo. Nay panahon magkulang ta saya pero wala nang ilantaw sa Ginoo mong pagkulang. Ilantaw gyapon sa Ginoo love jud ta niya. Bisag magkulang pa ta bisag malayo pa ka sa iyahan ng mga panahon layo kay ta sa Ginoo pero ang Ginoo nagpabilin bisan sa imo lang ginawa sister brother mga ginikanan ang pabot nga love gyud kita sa Ginoo bisag mamut pang sitwasyon na kay balatian dili nato angay kalimutan ang Ginoo nga naman naaman sa maayo nga sitwasyon sa dili maayo nga sitwasyon magpabilin tang magbuhat nga makapalipay sa Ginoo kay nga naman ang Ginoo wala gid tay kabalo sa Ginoo bisan pa siguro magsinakota og kwarta igsoon bisan pa siguro
isaking pa nato ang bahandi, wala gitay kabalo sa Ginoo. Sa pagsakripisyo sa Ginoo sa krus sa Kalbaryo, kay kumunang ginarimen ang Kalbaryo. Mubati man taw sa kaluya, mubati taw sa struggle sa tong kinabuhi. Naman tay sitwasyon nga balatian, naman tay maot nga maagian, but still ang imong pagtuo, ipabilin ang imong pagtuo diya sa Ginoo kay kabalo ka nga pinaagi sa imong pagtuo mo ng pulong sa Ginoo, makabaton kag kaluwasan. Ang tanan nga mituo sa Dios mo amen. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Ingon siya ang tanan mituo makabaton og kaluwasan, buti pasabot paandara ang imong pagtuo karong adlaw. Ayaw na paabuti og maigsoon. Kay nga naman kabalo bata nga sa ato ugma wala tay na wala ta na sa iyo but si Jesus Christ nakabalo na asa na tataman. Asa na tataman atong kinabuhi ug asa na pud ano sa abang adlaw mo balik si Jesus. Wala siya nagpahibalo dito nga bisan gid kawatan. Dili kay kakabalo nga naay moabot ng kawatan sa imong panimalay. Mausab na pagbalik sa Ginoo so. Hinumduman nato nga mobalik si Jesus walay na sa bisan usa. Muna nga atong unsa may angay nato buhaton sa atong pagkinabuhi karon. So number 1 natong buhaton is atong kuptan atong pagtuo diya sa Ginoo. Imo yung kuptan nga kung the time maluya ka kay kita mo panahon na gyud panahon nga maluya ta. Ni panahon nga may struggle ka, ni panahon nga mabutan ka sa pagsulay maluya imong relasyon sa Ginoo pero iso kay sa sister sa tanan nga niya karon upot lang gid ka sa saad sa Ginoo. Sa diha maluya ka, kapuyon ka. Pwede ka mamalandong lingkod sa imong bangko, pwede ka mayon nga Lord. Ligo na lang ko Lord, kaksa lang ko Ginoo. Kabalo gid ta igsoon. Dili ta magkapadayon sa unahan kung dili ta magsalig sa Ginoo. Dili ta magsalig sa tong pagaling kung dili i-connect nato tong kinabuhi sa Ginoo. Kay kabalo gid ta bisag magkinaon sa pangkalibutan. Kita igsoon dili kita pasagdan sa Ginoo. Kitang tanan dili ta pasagdan sa Ginoo mo nang atong siguruhon. Kay ang tinuod nga kasiguruhan na ara gid ka Jesus. Munang i-connect nato itong kinabuhi sa kan Jesus, dili man reliyon na duwa sa tuwa. Hinumduman nato, dili pangalan sa simbahan, dili reliyon, kay dili ko magalag reliyon, kay sa tinuod lang, wala ka naluwas pinaagi sa reliyon. Naluwas kita pinaagi sa kamili na dugo ni Jesus. Tanan mo itong sa pulo, sino ang tanan nga mutuog maluwas. So kita karon nga nagtuo sa Ginoo. Kung kuktanin mo na imong pagtuo, bukod sa katapusan adlaw. Makayong ko igsuon, mabatunan din mo ang kinabuhi, walay katapusan. Ano sana to mabatunan na siya igsoon ingon siya sa Mateo 24:13 apa na magpadayon kanako ang magpadayon sa pagsunod kanako makabaton og kaluwasan buti pasabot dili ta pwede mo relax dili ta pwede mo pahulay magkalintura man ta naman tay balatian dili ta pwede mo relax kay katawan tas kaway o kalintura na nagrelax na kuna igsoon na kanang magmaigmat ta nga mga katawan sa Ginoo kay basing daghan kayo gamay kay rason gamay kayo mo nang Ginoo sa Ephesians don't give space to the devil Ephesians 4:27 kay kung gamay lang kayo masudlan sa kaway dili na mo simba karon kay naa kay balatian dili na ka maka-preaching karon kay naa kay balatian dapat don't give ayaw hatagig higayon ang kaaway kay nganuman bisag gamay kabalo ang Ginoo na sa tong unsa na ta abalo ko lang Ginoo nga unsa ra gid ako mahimo kung naingon dito sa Ginoo Lord tabangin ang dito Lord kay dili gid ta makapadayon sa unahan kung wala gid ang tabang sa Ginoo mapandol man ta na may mga sitwasyon igsoon mabot sa tong kinabuhi ma-action ta pakandol sa pagpangalagan sa Ginoo ako may paibot sa inyo unsa day ang atong dapat mobati magitaw sa sitwasyon nga mukapoy maluya but kumayon ka sa Ginoo Lord daksalan jud ko Ginoo kaya andam ang amahan namugako siya mga anak atong mga anak bitaw personal makita nato nga nagluya ato gyud ang ampuan atong gakson ayaw na ka sa Ginoo. Unsa pa kaya ang amahan na nasa langit? Datay nga mabutatan ka, kaya kag-aksun sa Ginoo. Dak, ay kagular ko. Ang kapalang is nato kay dugay ta mo tawag sa Ginoo. Unang gingon sa Mateo 11:28 duol ta mo ano ko patong nabugatan. Unang kanusa ta mo duol sa Ginoo kana namang magbubugatan ta mo sa ta mo pa nabugatan. Magpaduol ka sa Ginoo. Magpaduol sa saya kay nga naman. Sa diha kani mo duol ka nga nabugatan na tabangan magikat anak pa kang wala pa ka nabugatan nagpaduol na ka saya. Amen. Ug gingon po siya diri igsoon. Hallelujah. Padayon ta sa pagpaduol sa Ginoo. Ang panwayson diri sa kanang Isaiah. Dinsa sa Isaiah 65, ingon siya sa 65. Ni mga panahon mo gud igsoon kita wala gid ka ning connect sa Ginoo. Unang kinahanglan ka prayer, ampo. Kung sa gingon sa Isaiah 65:1, ang Ginoo mo ingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawan. Apan wala sila mo sangpit kanako, buot ko nga sila ako nga ila ako makitaan apan wala sila mangita kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod. Bisan nag-ingon ako ani ako. Buti pa sa butig suon. Dili gyud wala gyud nagkulang dimo sa tuwa. Excuse me. Wala siya nagkulang sa tuwa kay nagyon ang Ginoo na ako. Sangpitan ako.
Mangita ako. Ang mga tao di ay nga pumusampit sa Ginoo mutubad ang Ginoo. Ang tao mangita sa Dios makakaplag sa Dios. Amen. Makita nimo nga naman wala na to nakita ba't nabati na to ang presensya ni Lord. Kanang gaksun ka na nakay problema na sa sitwasyon na luya ka. Pag gaksun na kay ka sa presensya sa Ginoo. Bisag nga ara kasi mo bato kaya ni mo lipayon. Ayaw ko lipayon sa Ginoo. Muna ito individual gid ka nga maningkamot ka sa pagkalagad sa Ginoo. Ako dyan idasi sa ato kanan nga naman wala gid kitang tanan. Individual ta nga tubang sa Ginoo mo nang individual ta nga maningkamot. Mo naging diri is kinahanglan gid ta mangita ta sa Ginoo. Muampo ta. Ano man every time nga nagasimba ka, nagabuhat ka nga makapalipay sa Ginoo. Ya Dios mo set sa imong kinabuhi. Ya Ginoo. Ya ang Ginoo mamuhat. Kay nimo siya diri sa Exodo. So, abot ingon siya rin sa Exodo 23:25 siya. Simbaha ako ninyo mga simbaha ako ninyo na inyong Diyos. O hatagan ko kamo pagkaon ug tubig ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Buti pasabot no kung simba ta sa Ginoo, pagkaonon ta sa Ginoo. Unsa nang klase na pagkaon? Kung pagkaon magani ta sa Ginoo, ganaging lamisa ninyo dili gid nakakabsag panalangin sa Ginoo. Unsa pa kaya nagpapakaon sa Ginoo sa spiritual? Unsa pa pagkaon sa Ginoo nga spiritual? Maobey ang tulong sa Ginoo. Makakaon, makainom ang inom mao ka ng presensya ni Lord. Mao ka na mo padagayday sa imong kasing-kasing gikan sa imong kasing-kasing magdagayday ang presensya sa Ginoo. Og ingon siya ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Nagingon si Jesus, ayuhon ako ang tanan ninyong mga sakit. Pasabot lawas ka lang espiritu. Nay panahon ng tao magmasakit ng lawas ka lang espiritu mo nang ingon ng si Jesus. Ayuhon ko kumusimba ta sa Ginoo, ayuhon ta sa Ginoo. Mo nang igsoon padayon gid mo sa pagpangalagad sa Ginoo. Nang samtang napay panahon kay nana ta sa katapos ng adlaw. Mo nang dili na gid mapugnan kayon ko nga kini nga adlaw is managita sa panapos. Nanata sa panapos ng mga adlaw igsoon. Nang ipaabot siya sa inyo ha, ningon siya sa Hebrewanon 10:37. Ay sumala sa gingon sa kasulatan, dili magdugay siya nga muabot kayo, dili siya maglangan. Apan, ang matarong kong katawhan, mutuo o mabuhi. Amen? Ang tao nga nagkakinabuhi nga matarong, ingon ng Diyos, mabuhi, buti pasabot. Naatay gi-prepared sa Ginoo. Buhi magkakaroon pag mabalik na sa katapos ng adlaw nga mubalik ang Dios o ang atong kinabuhi pauna sa Ginoo. Naapay giandya mong Ginoo kinabuhi maong kaluwasan. Kaluwasan mo na discuss kita kaluwasan igsoon kay naman kitang tanan usay ang tao is condemn ang pangunahuna. Dili na ko ani kay kuan ko nagbulang ko sa Ginoo dili na ko malos. Ayaw i-condemn mo kaugalingon diha. Ikunik mo kaugalingon diha sa Ginoo ang mga negative na madungog bato dili na nagikan sa Ginoo. Nagikan na sa kaway. Minayon magsimba. Nagkulang na kasaya. Pero kung musimba ka, diya mamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Niyo ang Ginoo ayuhon ko ang tanan nimong sakit. Pagkaunon ka sa Ginoo, buti pasabot pagkaon ta sa pulong sa Ginoo. Every time musimba ka, nagtinguha jud ka sa mensahe sa Ginoo. Every time makadungog ka pulong sa Ginoo, ang Dios nag-isulti niyo. Nakadungog mo karon igsoon nga love kay ta sa Ginoo na hinumduman ni nato kanunay. Bisan sa tong mukaingon ko bisan pa sa katapusan natong gininhawa, hinumduman nato kanunay ang Ginoo higugma sa ato. Nahigugma man atong pamilya pero dili gid makatupong sa gugma sa Ginoo sa ato. Kay nga naman ang gugma sa Ginoo bisag mamali pa ta, nagpabiling gyapon sa Dios nga higugma kanato. Bisag mausab pa ta pero ang Ginoo nagpabiling mo ayo kay sa ato. Dili gid mo sa mga Ginoo mga igsoon nang naara yung mga panahon ng tao na kanang may nagkulang sa tuwa sa Ginoo. Kita rin nagkulang sa iya mo na atong hinumduman kanila yung love kayo tang tanan sa Ginoo. Nang i-bless ko mo sa Ginoo nga. Ngayon pa yung masinati ang gahom sa Ginoo. Kaya kanang damor ka nga mo prayer, mas damor ang power, mas damor ang gahom sa Ginoo ilahta sa imo. Sa imong kwarto, bisag na ka sa imong kwarto, pwede ka mag-istorya sa Ginoo pinabi sa imong prayer. Unang gingon sa Isaiah 65:1 nga pag-ampo. Kay nangita ang Dios nga moampo ang tawo, nangita ang Ginoo nga mangita ang tawo kaniya apan ingon ang Dios ani ako apan nag-ingon ako kanila kani ako apan wala sila mangita kanako. May mga panahon ang tawo dili na mangita og Dios. Nagsalig na sa ilang kaugalingon. Usay ang tawo labi na daghang bahandi magsalig sa kaugalingon bahandi. But sultihan ta ka ang lawas kinato pag mosurrender na kay habalo man kita nga panton ang Ginoo sa mga tawo iyaha. Upanton yun ang Ginoo. Pero dapat sa wala pa tagipanton mo, buhat na tap ang makapalipid sa iyo. Ay mga bitaw sa Ephesians 5:10, katulong sa ganyan, tinguha ang ganyan pagpapahimot sa Ginoo. Bisan gamay lang. Anong nisimba lang ta, nakapalipay na ka sa Ginoo. Nitikang ra ka, nalipay ng Ginoo. Bisan kini nga buhat ng igsoon, nalipay na ang Ginoo ni kaya naman dili ang amuri ni gidawat kung dili si Jesus Christ nga mong gisimba ug ilagahan. Munang bulahan kayo mga tao nga nagapamahati sa Ginoo. Bulahan kayo mo nga nagadawat sa pulong sa Ginoo kay dili kami yung gidawat kundi ang Dios. Mga atong personal nga mga Dios. So amayon ko kamo nga mag-ampo ko ng pulong. Hallelujah.
O Diyos, nga labing malamig gamhanan, salamat Ginoo sa mong mensahe nga imong paabot dinhi nga dapit Ginoo. Lord, ako Ginoo gideklara Ginoo kini nga pamilya Ginoo Lord. Gaksa sila kanunay Ginoo Lord, mabati nila kanunay ang tandog sa balang Espiritu Santo. Na may mga panahon Lord, na mabati na mo Ginoo nga layo kay mi kanimo, pero Lord wala jud kami layo Ginoo. Naara jud ka kanunay Lord, nagapamuhat, nagatima, naghatag og ginhawa, naghatag og kusog Ginoo. Mo nang angay jud ka namong balikan sa tanan o Dios. Lord, walay lain namong gituboy karon una Lord, akong gibuhian kini panalangin kini panimalaya Ginoo. Lord, ang panalangin Ginoong Dios sa lamisa Ginoo. Akong gideklarahan nga dili kini kakabsan bisan sa bugasan sa pitaka Ginoo. Og Lord, labaw sa tanan lawas ka lang espiritu. Nag-ingon ka Ginoo Lord nga imong ayuhon ang tanan nga mosimba kanimo. Ang imong ayuhon karon rasa salamat Ginoo sa milagro. Kayuhan mag-abot dinhi nga pamilya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Akong gikuralan diri nga dapit og mga kusganong anghel. In the name of Jesus Lord, cover the precious blood. Tabuni sila kanunay sa pamilya nga dugo Ginoo. Na may mga panahon mubati sila kakapoy kaluya sa ngalan ni Hesus ng tanan. Akong gi-condemn, akong gi-cancel ang tanang buhat sa kaway. In the name of Jesus Lord. Salamat sa imong pabor, sa imong pagkamaayos, sa imong kinabuhi Ginoo. Salamat sa kinabuhi ug labaw sa tanan. Salamat sa imong love Ginoo. Nga wala gayoy pagkausab Ginoo. Dalaygon kay Lord sa walay katapusan, walay lain na mong gibalikan sa tanan Ginoo. Tanang himaya Ginoo, tanang salamat, tanang tulong. Kanimo lamang ang tanan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Maayong hapon.